kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan og happy preparation day. Ang atong hilisgutan karong September 12, giuluhan og ang Ginoo nagabalaan sa nagabantay sa adlawng igpapahulay. Ang atong teksto makita sa Ezekiel 20:12. Labot pa usab, gihatag ko kanila ang akong mga adlawng igpapahulay, aron mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako og kanila. Aron sila makailang nga ako mao si Jehova na nagabalaan kanila. Ang adlaw ni Jehova nga gihisgutan ni Juan mao ang adlawng igpapahulay. Ang adlaw diin si Jehova mipahulay sa pagkahuman sa pagbuhat sa kalibutan, ug ang iyang gipanalanginan o gibalaan tungod kay siya mipahulay niining adlaw. Ang adlawng igpapahulay balaan nga gibantayan ni Juan didto sa isla sa Patmos sama sa iyang pagbalaan niini samtang uban pa siya sa katawhan. Nagawali ni anang adlaw uban sa hawan nga mga bato nga nagapalibot kaniya. Si Juan nakahinumdom sa batuon nga Horeb ug sa unsang pag-agiha nga ang Dios misulti sa iyang balaod ngadto sa mga katawhan didto siya miingon, hinumdaman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Ang anak sa Dios nakigsulti kang Moises didto ibabaw sa bukid. Gihimo sa Dios ang mga bato nga iyang santuaryo. Ang iyang templo mao ang walay katapusan nga mga bungtod. Ang langit nun nga magbabalaod mikanaog gikan sa batuon nga bukid aron sa pagpahibalo sa iyang balaod diha sa igdulungog sa tanang katawhan aron nga sila makadayeg sa kalangdon ug sa makalilisa nga pagpasundayag sa iyang gahom ug himaya ug makabaton og kahadlok sa pagsupak sa iyang mga kasuguan. Ang balaod ni Jehova dili mahimong mausab ug ang mga papan sa bato nga iyang gisulatan sa balaod lig-od nga bato nagpasabot sa kalig-on sa iyang mga lagda. Ang batuon nga bukid sa Horeb naimong balaan nga dapit alang sa tanan kinsa naigugma og nagbalaan sa balaod sa Dios. Samtang si Juan na malandong sa mga panghitabo didto sa Horeb, ang espiritu niya kinsa nagbalaan sa ikapito nga adlaw miabot diha kaniya. Iyang gipamalandungan ang sala ni Adam diha sa paglapas sa langit nun nga balaod og ang makahaladlok nga mga sangputanan ni ana nga paglapas. Ang walay kinutuban nga gugma sa Dios diha sa paghatag sa iyang anak aron sa pagtubos sa nawala nga kaliwatan daw sa hilabihan kadako nga ipahayag sa mga pulong. Sumala sa iyang gipresentar diha sa iyang sulat, iyang gipanawagan ang iglesia ug ang kalibutan sa pagtan-aw niini. Nga paglaom, ang tanan kinsa nagabantay sa adlawng igpapahulay ingon nga timaan tali kanila og sa Dios, magarepresentar sa mga prinsipyo sa iyang panggobyerno, ilang pagkinabuhian sa matag adlaw ang balaod sa iyang gingharian. Sa matag adlaw, mao ilang pag-ampo nga ang pagkabalaan sa adlawng igpapahulay mahiabot diha kanila. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmaon na mo nga mahan sa langit. Tabangi kami nga amo kanunay balaanon ang imong adlawng igpapahulay kay kini imong gibuhat alang kanamo sa pagpakita sa imong walay kinutubang gugma alang sa imong katawhan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.